Dahil maupay na kulok mga kawaray, kabot na pala, tikang pure gold niyan. Kaya na nato ng kadtuan. Oh. Nay, uy, kanina ang pakakamo na eh. Hindi na Maupay pala na ko, maila. maupay na ko. Dabot ko pala. Tingin tubong. Saga! Maya din yung tubong. Aw, tubong ito niya ang tatay. Kanina pa ka mo. Di rin pala maiya. Kakapi ka mo. Oo, di kakapi kami. Kaya wala kami maniod to dito uma. Adi ngayon, Kapila. ko ani para nimo spaghetti yung buwas. Pinamalit ako. Para spaghetti ang nimo birthday buwas. Ito. Kompleto na di para adi na. Tumi ano pa pakita pa nga naton mga fan. Pwede na ang mga kawaray naton ginpalit para kananay buwas. Kuan. Siya birthday tomato sauce. Spaghetti ng manok lang kasi tapos may cake pa may cake. Ano din? Ayan. Namok. Ayan. Pwede to bo. Nanay may kuan nga dis na akong kita tan Ma'am Roxanne ngayon. Goldilocks. Adi ngayon. First time naton kumaon hini. Amo na nay. Ika mo kinakakaon na kamo ni. Kakulop. Wala kakulop waray udog. Tinali tay. Dinali ato padisito yung kape. Gadin kakulop waray nga ni. Pero dilaw. Miguel. Puto from Goldilocks. Noel. Tao na ito na. Inaya, gantay ba? Ka mabutukan hito. Tao na Nay. Tao na ito Nay. na kaon Dilaw. Noel. Ano tayong rasa? Magaling puto. Kay puto! Yayak, but ko inagawa. Kay puto ini. Adi taton cameraman. Kay puto lang. Gadi ni magma-kerekek. Ikaw na, anong taste? Anong rasa? Star margarine. No, kay kuan ini. Ikaw na, dilaw. Kumbaga, special ini, special photo. Kaya Ano good nasa? deluxe, good init. Nga, kuan. Ano rasa ni? Masa. Mapalit-palit pa ini. Mauruto pa man din eh. Ikapira niyo pagkaon ini. Ha? Ikaw tay. Kasi single ka ba ka? Okay, siya na lang kung diri nagkakalalagas. First time nira kumaon mga koray na puto. Hatinood lang mga koray diri pag Nakakakaunan bibinawa. photo, an kuan la, an natural la. Hindi ka merkado di ba no? Pero yung na Goldilocks waray pa. Putos. Marasa. So pang-snack kita tayo. Mo sa patak. Ayaw pag humuma, bahin ka mabutukan. Magamaw pa man la. Awaray. Ikaw na Yan daw. pang-snack na kita mga kare. First time ni Ratate makakaunin. Goldilocks na kan. Thank you kan Ma'am Roxanne. Iya pa daraw kanda nanay para daw kung makagumirahin. Puto. Kung anong rasa. Na din wari na kita problema taton spaghetti nga para taton pinulahan na manok para buwas ka na birthday. Buwas kasi di ba na itong birthday. First time mo makaghanda buwas ano. First time. Tapos may dere secret. Ay, mga kar, nayayakan ko ng mga kar, surprise lalagi. Basta abangan na lanay. Pangaw kita. Stay, kampad pa. Ba, pataksan na natin. Ba! Pangaw! Alcance. Di ka nga ni magtuo. Di ka na Okay na ako. First time ni Sige. Rado. So, damo nga salamat mga kawarayan yung pa din na suporta kay ini na pagkaon first time ni Ray na Goldilocks na puto. Ama to mga kawarin na namukta tong cameraman. First time ni Ra mga kawarin tungo dito niyo pa din na suporta sa na ini na tungo din niyan suporta niyo sa nakakatagamtam kami mga sugad na magrasa ng mga pagkaon mga kawarin. So pangisnak kita mga kawaray. So, damo nga salam mga kawaray and always God bless. Bye-bye!